nagtuo mo nga kasaligan tanan tao, bisag lalaki o babae pa na dili kasaligan tanan. Kay kabudungog mo ng mga balita, ang bata gilugo sa uyuan. Di man kana uyuan ang gilugos. Angkol niya ba? Ang grabe na gyud ang anak gilugo sa amahan. Naman gani ing anak unsa na kanlaing tao kanang dili unsa nimo. Di ba? Nainitabo yung anak. So ayaw magsalig. Ayaw salig dayon. Wa ta kabaw sa ginahuna sa tao. Ay kung iyara nang ingno na adto ta sa muan nanaw tag salida. Ipalit ko pizza. Mabitaw na ubang bata makidnap kay ingno na dong asang barangay hall diri. Ali kuyogi mi sakay nimo ban di na kauli. Bisan pa moingon mo boys, laki ko makasukol ka. Kung dagko ang mukuha ninyo, kasukol ka mo. Ayaw salig dayon. Pero wa ko ningon na di na pud mo maging istorya lang tao ha. Ang bot pasabot ayaw kuyog dayon. Nya kung namang kay moingon kuyogi mi dong sa barangay. Ina, eskwela pa man ko. Basta di na raunahan. Kabasang ka. Sa halalan ng barangay suwat unahan. Isang ganun pakuyog ba? Dahang ginabiktima na sa Cebu. Tingnan siya. Day, college ko niya. Nya, uso, mau pa pag-uso sa cellphone nga kanang keypad. Kailan mo keypad na siya? Nga dili touchscreen ba? Katong makita pang number o letter ba? Ha? Ang naay cellphone sa una, mga dato pa. Dato na kayo na sa una, katong naay nga na cellphone. Nya na din idol niya, day. Mga kong bangko ba? Nya, kanang akong anak na sa ospital. Pwede ako saning ibilin nimo ang kwarta. Nagdami siya kanang murag bag. Nya ni kwarta siya bilin siya ng kwarta day ha. Nya ay lakaw day kay ako ra ba ni i-deposito sa bangko. Siya oh ma'am. Nya siya basta mo lakaw ka, ambil mo cellphone be kay para dili ka mo lakaw. So gihatag niya ang cellphone. Nilakaw ang babae ni sud sa ospital. Wala ni balik. Tanong niya, kwarta play money. Ang sud sa ilang mga kwarta, nga nakabagang mga kwarta, ang sud, ban paper na nito na, ang babaw play money. Dili kasaligan. Ayaw magtuo dayon. Labi na, karon pa mo nagkita, bago mo nagkita, di ba? Nya, bisan ganig dugay na mo nagkita, ilaron gay mo. Sa mo nang karon pa mo nagkita, no? O nya, napay manuktok sa balay. Suway mo, ani? Ayo. Inganin mong mamay, pagkuha ko ng radyo kay payo. So na, ang mga radyo nindot kayo. Ganun kay Bluetooth naman ano. Di, huwag mo kabog, naway ko ba yung radyo, di hatag ko nimo. Dara noy, lako, tuloy kang balik, huwag kay lato. Ibalik si mama min. Sa radyo diri. Yung gamay, payo nimo. Daghang ingan, ay magsalig kayo. Kung ikaw yun ka sa video nga mo nakitaan o ganahan ka makabaw sa sunod ng mga videos o mga uploads na ko, follow me on Facebook and TikTok and subscribe to my YouTube channel and then click the notification bell nya kay bawal lang po ko kung unsay muhang comment din ha kung nakauyon ba ka o wa aron mas ma-improve na ko akong mga videos. Dahil salamat.